Sa ngalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amin, among lahat ng mahan, nagpasalamat kami kanimo. Nining laing panahon, hagayon, adlaw ng aming hatag sa makinabuhi. Din kami nakigatubang, nining kalibutan, nga puno sa mga kabalaka, puno sa kahadlo. Kinita na namahan, makinigidangok sa mga anak, sa Jesucristo, maitig panalipod sa kinabuhi, pamilya, o sa tanan, katauhan sa tibuok kalibutan. Ini ang mga pangayo sa ngalan ni Kristo, imong anak, ubansay. Lamdag sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayang buntag mga kaigsunan ko, diha kang Kristo Jesus, pinunyagan ako. Mao na ang moto sa ato ang asday si Subsibo, nining si Manaha, tungod kay naghisgot man ta sa atong ika-500 years unang pagbunyag sa mga Kristiyano din sa Cebu. Niya, niningad lawa, niningbuntaga. So, ato sang hiskutan ron ang Ginoo, maigsoon. So, mayong buntag, mayong hapon, mayong kanaang adlaw sa maabot na to nining atong Sibyak. Labi na din ha sa mga kalalaing nasod nga naanagsunod na to, mga Sibuhano, kasabot sa atong pinulungang Sibuhano, uguban pa ng mga kanasuran. Salamat sa inyong pag-watching nining atong live Facebook sa atong mga kauban nagsunod, labi na dyan sa South Korea at mga pagumangkon. Salamat ninyo. Inaut ko nga inyong subscribe gapon atong YouTube channel sa Holy 4 ang atong title sa atong YouTube. Nya, dali ra ka nang ma-open kung inyong ablihon ang YouTube channel. So karong adlaw, adlaw sa Sabado, sa 11 sa Disyembre, o katapusan na ninyong buwan sa tuig 2021, mga kaigsunan. So medyo itong hisgutan kini nga, gitawag na ito, God Perfection, kay mao man ni ang usahay taligam na ito nga ang Ginoo hingpit mga kaisunan o why maka labaw sa iyang makagagahom nga ngalan or sa iyang mga butang gibuhat sa kalibutan. So muna no nya karong lawa na tay tambungan nga parte. So muna nga sayutan nag kuha na niya to ang YouTube atong live kay mutambong ta dito kay usama sa itong mga kauban na mimro sa Healing Ministry sa Diocese of Cebu. Muna, mga ikson, kutub sa itong mahimo, atong hiskutan kining opisyal ng pahayag sa itong Manual Catechism, Our Catholic Faith by Maro. Dinhe, naghisgot kini sa Perfection of God. So, awahiyo na ito ang mga kapitulo versikulo ani. Kay doon naman ni ang usa ka topic, doon ay lima kabahin. Ang una ni, mo ang God is eternal. Ikaduha, God is almighty. Ikatulo, God is holy. Ikaupat, God is just. Ikalima, God is merciful. Kay say makaingon mang mga tao nga maluloyon kang Ginoo nga nung hatag masyag kalisod ani kalibutan. Mao man ang molusot nga mga pangutana o question nga angay po natong hisgutan mga kaigsunan. Naitabo gustaw nga nung nayunan ang tao tungod mangod sa sala nga buhat. Tingali, di ato ang sa, o di pun sa nato. Unya, may apil ta, may tagamtam ta sa kasakitan sa nabuhat sa unang tao. Nga naman, kay ugatong ibutang sa istorya, aron nga makasabot kita
sama gud sa usa ka amahan nga adunahan. Tungod kay adunahan mga amahan, iya hanggi ma igasto yang kwarta sa pamilya. Pero sa paggasto niya, nahitaligam-an niya nga nahurot ang iyang bahandi ug ang iyang mga anak may sangko sa wa na inahot o wa na ginahimo. Ingon ana mga kaigsunan ang atong pagka pagkapurdoy, ingon na po nga, pagka kabos mga kaigsunan sa bahandi nining kalibutan na. Ug unya, ang embargo ang tanan niyang kabtangan, ang amahan rin nakasa, pero ang mga anak nag-antos gumikan sa nahimong sa anak, aw amahan. So mo, sada nga to, sa unang mga ginikanan, nga dihan na tatong paraiso, apanawagtang tungod kay baligya man ang tanan niyang katigayunan. Sa ito pa, nawa, diyan na ito'y grasya, panahanaw ang kaigsunan. So muna, ang ipasabot na ito diha, na ang Ginoo, perfection, o perfect of God. So din hita mag-una sa pagtikanganin, pero natay mga verses nga atong suporta ni, nga asa mga mabasa sa Biblia ang suporta. Tingali, di na ito ni mahuman, maghisgot lang tani ining, di na ito ni ma urot ni nga kung perfection of God kay mo adto tas mga teksto o versikulos Biblia, no? Una, God is eternal. God always was a always will be and always remain of same. Number one, this however is only our imperfect way of expressing God and eternally eternity. It is more proper to see that God always is, because here is no before and after with Him. So mao ka na ang iyang pagkahingpit sa Diyos mga kaigsunan. There is no time with God. With Him, there is neither past nor future anything in present. Mga kaisunan, nga ang Ginoo, walay ugma, walay kagapon, walay miagi. Perfect. Sa ito pa, hingpit, mga kaisunan. Mao man si Kristo, ugmao pud ang Espiritu Santo. Ang Santissima Trinidad, pariha sila. Why sinugdanan, why katapusan? Yung namatay ng Jesus Kristo, namatay sa iyong pagkatao. Pero sa iyong pagka-Diyos, why sinugdanan, why kinutuban? Mga kaigsunan, huwag naghan ng tangbik teksto mabasa, mahitungod kang Kristo about niya na, mga kaigsunan. One day, with the Lord is a 1,000 years and 1,000 years as a one day of the man. Sa ito pa, ang atong 1,000 ka mga adlaw, usar ka adlaw sa Ginoo. Nya, na mabasa na to sa 1 Peter ID. Excuse me. 2 Peter chapter 3 verse 8. Ugun niya, therefore is mountain were begotten and the earth and the world were brought forth from everlasting to everlasting. You are God. Psalm 89 verse 2. I am Alpha and Omega and beginning and the end. Si Revelation chapter 1 verse 8 ang gipasabot na si Kristo. Okay, usa man siya sa God. Three person. Second person mas Jesus Christ. So muna, gipasabot mga kaigsunan. Muna nga, di gid mamatay ang Diyos, bisig unsaon pa itong tilua. Na itong iyang kamatayon sa cross, bisig unsaon, tuwad-tuwad na to. Pagbasa o sabot na to, nining
mapulungas Ginoo di gid mamatay ang Dios literal. Ngano mamatay ang Dios literal, Trinity ang namatay. One God is three person. The Father, the Son, and the Holy Spirit. So, dinhal na ta, no? Padayon ta sa paghisgot. Ikaduha, o sikan. God always remain the same as He was and beginning, He is now and shall always be. Wa siya ay sinugdanan ni way katapusan mga kaigsunan ko diha kang Kristo Jesus. So muna ay gipasabot niya na mga igsoon. God cannot change. This is because He has always proceed in the fullness and being which Himself. Therefore, He cannot grow as we do in the precision or position and awareness being He is the. Huwag kang kanabang pagkadi na to matukid, matugkad ang iyang pagkasiya, mga kaigsoon. Nunang adapted lang tanana, no? So din na to na sakyan kanang mga butang fokus tangatus Ginoo mga kaigsoonan. Nga, unsa may gisgutan ni Father the of the light of the sky, who has never no change, who is never shut down over Jim 1:17. So muna siya ang God eternal, muna atong iunang statement mga kaigsunan. Ikaduha mga kaigsunan, God is almighty. Number one, God can't do all things. He is able to bring out all things by the mere expression of His will. God said, "Let there the light," and there was light. Genesis chapter 1 verse 3. Mga kaigsunan. So, inganana ang atong pagsabot o atong masabot mga kaigsunan. Tunga ang kayag tungod kaniya mga kaigsunan. Tunga ang kinabuhi tungod kaniya. Sang kaniya na the Trinity mga kaigsunan. He is the power is not limited to a single piece. When the Syrian were defeated by Israel and the hill and Syrian king servant said to him, mga kaigsunan, there is God, is our God and hill. He is thy have overcome us, but it is bitter than shall fight against them and flin and shall overcome him. Na nasa 3 King 20 verse 30 mga kaigsunan. So makita na to 3 King sa mga suwat man isa gikan sa mga hari na may sunod na mo na ipasabot mga kaigsunan. When we she did has however thy one of defeated just and disability as the hill in the God and Israel was not limited in any way. Was ay limited ba niya na mga kaisunan. Nagpasabot ka na nga was ay kinutuban. Perfect siya ba? Sa manang gihisgotan niya pagka-perfection, wa na ni kumatao ang Ginoo na sayo na nga maghisgot ko sa iyang pagka-perfection. Mahuna ang Ginoo, mga kaisunan. So wa pa ko, wa pang katuigan na hibaw ng Ginoo maghisgot ko niya. Nga naman, siya mo ang nahibaw
sa tanan, mga kaigsuna. Padayon ta, mga kaigsuna. Dini sa maong itabo, Aman, ang God of God coming, said his King of Israel. Pasabot na ni Jesus. Those said, and the Lord become of Syrian, have said, the Lord is God and heal, but not God is the valley. I will never will this great multitude into this hand, and you shall know that I am the Lord. 3 Kings verse 28, mga kaigsunan. Sikan, kaduha, meaning atong Almighty God. God cannot anything that is not contrary to his truth of the holiness, and call do anything against his truth the holiness. He would and contradicting himself. I was compassionate manifestation of God power, saving Dendar and people of Israel, the first coming of to know God. So, muna sabot mga kaigsunan. Unya, he brought us out of Egypt with his strong hand and outstretched arm with the triplying power which again or sense or sign on uncandest and bringing is into his sanctuary. He is give us this is the land of flowing with milk and honey. Na nasa Deuteronomy 26 city. Deuteronomy 26 verse 8 og 9, mga kaigsunan. He must always grateful and God to God him almighty power because of power is the seed, mga kaigsunan. So mao na siya ang pagka almighty's Ginoo, mga kaigsunan. Nya God is holy, ang Ginoo labing balaan sa tanang mga balaan. We cannot best understand and holiness of God by beginning with the negative aspect of holiness, mga kaigsunan. Number one, that is a holy which did not propane, not committed, contaminated by anything imperfect. To his extent that once of separated from the imperfect, to that extent the holy is he, holy God, is perfectly separated from the imperfect and profane because is perfect in self. Sa iyang pagkahingpit ngaway sama, mga kaigsunan. Sa iyang pagkabalaan ngaway pagkasama, mga kaigsunan. Therefore, is the perfectly, the holy, positively, then God's holiness is the infinite exaltation of majesty in one of the best we of describe God, mga kaigsunan. Nya, as I learn from book of Isaiah, where of seraphim are said to him ride out to one another, holy, holy, holy Lord of hosts,
Isaiah chapter 6 verse 3. We was unseen, Lord of praise, at the end of the preface at the mass. Ano bang sa misa bitaw? Balaan ka, balaan ka. Naglitok sa pare, mga kaisunan. Usa na sa prayer dia sa mass, mga kaisunan. Ikatulo, mga kaisunan. He wanted his people of the holy of the extent that the possible of man. Why express their holiness is separation from the propen by the abstaining from whose food that their culture consider unclean in the anyway ni anak mga kaisunan. So din he maghisgot ta sa ika-upat. God is just kanang hustisya ang Ginoo mga kaisunan. Na ang iyang pagkahustisya, why kinutuban mga kaisunan? Justice can be depends of conformity to the norm, a norm all and time meet ultimate or absolute nor for the anything the holy perfect will be God. Siya ragod ang perfect nga maghuhukom o justice o justisya mga kaisunan. Since God always acts of perfect conformity to his will be, he is perfectly just the justice. Therefore means that he cannot act contrary his will be. Kanabang di ginato matugad sa atong pangutok kung ang atong utok may tumbasihan, pero ato mutuon na ta nga ingon ana ang Ginoo mga kaigsunan. God express he will save Israel is the special way God's fidelity to his promise to save is a expression of his justice. This is the steadfast faithfulness that is mentioned so frequently is the scripture, mga kaigsunan. So, ano na itong basahon din na ang mga pila kapulong, human na ito paghisgot niya ni nga itong gihisgutan, mga kaigsunan. For the sub of most kindness established forever unheavenly o heaven, you have confirmed your faithfulness. Psalm 88 verse 3. The heaven proclaim your kindness, O Lord, and your faithfulness in the assembly, the holy ones. Psalm 88 verse 6. Siya ang kinabalaanan. O Lord God, of hearts, who is you, mighty? You are, O Lord, and your faithfulness surround you. Psalm 88, verse 9. Yet my kindness I will not take from him, nor will be believe unfaithfulness. Psalm 88, verse 34, mga kaigsunan. So, mau ka na ang paghisgot nga Ginoo justice. So katapusan nga hisgot nato nini nga di gyud ma liso ba, di gyud ma nigar nato. Tingari mo ingon natang way Dios, pero mo nagtug-an no na Dios mga kaisunan. Nga ang Dios number one ka maluluyon. O merciful, kining tao maluoy ra man tag ganahan, pero og naa kwan di man ta maluoy. Pero ang Ginoo pirming kaluoy.
Pirming maluoy. Di ni para natong tao. Pirming maluoy siya. Pero doon na siya ay katapusan niyang kaluoy. Pero dugay pa. Ano bang pasagdan na bitaw? Kita. Pero sige siya calling, ha? Holiness. Holiness niya. Siya eternal. Siya huli. Niya siya justice. Ana, niya siya almighty. Paabot na ta na. So mo na, Mike John. Number one, mercy and concern of oversent God has show his concern for man by the manifestation of his saving power. He is merciful in one an attribute mentioned most frequently of Old and New Testament. Mabasa nimo sa Old Testament o sa New Testament ang iyang pagkamaluluyon, mga kaigrunan. O diha ginato makita sa iyang anak, si Jesus, kay katumbas naman sila, parihar naman silang God sa iyang pagkasikan person, Holy Spirit mga gihapon, mga kaigrunan. Number two, in a way, God's mercy is contrasted with His holiness. By this holiness, God is transcending to and separate from anything, from pain by His mercy. He is concerned with the created being. There is kana bang created being this are who speak of the same God. Then, ngano man giha magutagagikan niya, siya magoy nagbuhat na to. Siya ay utor, pero ang mga tao ron, ang mga kanasuran ron, wala man mong ila ni Kristo, o man mong ila si Diyos, kaya ngila pa sila. Lakto lang magsulti ang mga leader sa itong mga kanasuran. Kung hiila lang sa Ginoo nga tinuod man luwas, wagi pagpanamastamas, pag-abuso, paghimo o kamatay sa mga katawhan, paghimo o mga kakadaot sa katawhan, mga kaigsunan. Pero kung tanaw ron, mura magnaglumba sila, sila may gaho, nga labaw sa Ginoo, kay hiila ka nga ang Ginoo labaw nimo, imo yung isalikway kanang pag sama na, kagamhanan nimo nga ikaw na lang yun. Mga powerful, himog mga armas nga labing ngilingiga, himo og mga ideya nga mga ngilingig, mamatay raman tantanan, uy, may mahibilin. Basta maupos ang kasuko sa Ginoo, mahurot ang iyang kaluoy, kitang tanan, tudas. Why may exempted, bisag kinsa, masig batarong ka pa, apil ka sa iyang hukom. Pero at least nga, ang Ginoo, luwas po na to kung kita magpatabang niya. Kaya siya man nagsaad niya na, mga kaigsunan. Why compliment one another perfectly? Because God is holy and transcendent. His mercy take a greater meaning. It is the mercy of just majesty, Lord, who is able to save. Nga iyatang panalipdan, yan na, sa po panalipod na itong against us God, ang atong mga buhat, ang atong gahom against God. Ito, kato dahil si panahon sa Egypto, ang Ginoo na luoy na itong mga Hebreo nga pasipadaan sa hari. Pero noon sa manatabo ah, na apaderon, wala naman, wala naman ningingaw. So mo na nga, unta, ang mga kanasuran, all nation, and the king or the leaders of the nation, kanabang to is nail, kanabang muluhod kami tao, at tubangan sa Ginoo, pastilan no. Sila naman hinuludhan sa mga tao, kay kitang mga tao na lisang tanin nilang gibuhat nga, makalilisang mga matay, makapatay sa mga katauhan, mga iksoon. Nya hulgaon ta, hadlokon ta nila. Nga hadlok ng fear bitaw, kana murag bugsun kanila. So, inaot lang tata, nga di na sila maagom sa silot sa Ginoo. Tinaot, apel mo ta silot, pero ako nga tuo sa Ginoo, posible yun nga, di ko niya hinkalimtan. Bisan lang sa usa ka na akong gibuhat nga mayo, nang hinaot ko nga ang Diyos unta malipay. O mahimuot siya, ngini. Kay di magyugo kaabot niya. Bisan asa ko ibutang sa kalibutan, di yugo kaabot.
sa Ginoo, ug naa manggali lapok dinis kalibutan, o hugaw, hugaw, pagusta ng hugaw, itupad at ubangan sa Ginoo, mga igsuon. Kadaghang bala ang tao, kadaghang maayong tao, mga igsuonan. Padayon ta, mga igsuon. In the book of Genesis, he have two story of creation. Diya sa Genesis, duha ka istorya sa pagbuhat sa kalibutan. Gibuhat ang kalibutan, giandam alang sa tao. Kaya ang tao mo'y magbuot sa tanan, ang resulta, ang tao ni sobra. Wa na mo ilas, Ginoong mo'y magbubuhat. Ang tao na hinoy gamhanan, o gusto na lang siya maghari. So, example na to sa mga nasod nga magagamanan. Unsa mangyud sila? Ang ila nga, may gahom sila nga, di sila malupig sila yung mga nasod. Muna ang ilang tendensi ba? Ngaunta o baghuy-huy ang mga leader, ang mga kanasuran, maghinatagay sa gugma o kung ano ay gubat, wa ng kamatay, wa ng virus, wa ng tanan, nga mag-aspik na to nga, posibleng mo hinumabatay sa tao? Oh, sobrang tambal, kamatay sa tao. O kung ay tambal, mamatay ang tao. So, ano ba? Pero at least nga, normally, ang tao mamatay man. Pero nungka nga imong pugso ng tao pagpatay. Meaning ba? Ang meaning, na ako'y buot ipasabot ba? Di, parang di na ako ma-express o malitok. Ninhi, mga kaigsunan. E, kaning kwan man eh, two kinds of creation. Number one, oh, E. Sa E, ones of content of Genesis, chapter 1, 1 to 2, 1 to 4. Genesis 1, 2, niya, dash 4, mga kaigsunan. Or over Genesis 2, 4 to 20. Notice how to holiness and transcendence of God, His emphasis or emphasize in the first story. God create by entering and world. He is majesty. God am here is vast and class, classism between him and created nature is it is only God and powerful who that evil or bring this chism to be affected by God creating man. He is own image and likeness to resetting or raising man to state of the holiness. Nga ang tao gibuhat niya sa kasamahan niyang balaan, kasamahan niya nga matarong, kasamahan niya life giver. Pero tanaw ko na yun, panalipdan ta, pero patay po. No, kanang ka makalibog. No, ano ba? Di ta kasabot, unsa may direction sa life sa tao. Patyon ka o buhion? Ay, may nani. No? Pero ang Ginoo, ang tuyos Ginoo, mabuhi ang tao. Oh, mo nang pinagis kamatayon ni Kristo, mo iyang tuyo nga ang tao mabuhi. So muna, mga kaigsunan. Letter B, in the second story, it is God's concern to man. His mercy that emphasize God is picture as coming down on earth to create man, to talk to him and walk with him. And general, we can see that wherever God's presented anthropomorphism or anthropomorphically, i.e. and form of man, mercy of God, his concern for man being of emphasis. So, klaro yung kayo nga ang Ginoo, muhatag yun siya sa panalipod sa tao,
Pero karon lahi namang panalipod kay mao may noy kamatyan ta. Munang di ta makasabot. Ya na. Number 3. Beside this, there are many others. Perfection of God. He is always all knowing that God can heal and which man can only share of limited degree. Then one which I have described more of detail, those which are strive more of the holy scripture. Mga kaigsunan. So na nasa manual catechism page 24 niya para po 6 perfection of God. Mga kaigsunan. So atong basahon kini mga pipila ka mga verses nga ato sa mga mabasa ang mga kapitulo bersikulo kay naato dito pero gamay ra kini mga kaigsunan. So din he mga kaigsunan gitawag siya the Holy Scripture of God. Always kanang ang Ginoo way sukdanan po 11:7-9 niya ka sa iyang pagkamagagahom Lucas 1:37 nga walay dili mahimo sa Dios. Si ang tanan anaa sa tanan ang Dios Jeremias 23:23-24 nya nahibalo sa tanan sira 42:18-20 nya pagkadili mausab sa Dios Santiago 1:17 nya as knowing by the revelation. Mga kaigsunan, ang Dios labing maayo og maalam sa Kaalam 11:24-26. Kaduha ang labing balaan Jeremias 31:3 o labing halangdon 1 Timoteo 6:16. Mga kaigsunan, ikatulo ang pulong kamaturan sa Juan 17:17 niya ikaupat matinud-anon si iyang saad Exodus 12:5 ug ang Dios maluluyon datong itong giingon nga merciful 1 Pedro 3:9. Ikaw na mga iksoon, matarong nga maghuhukom. Salmo 7:11, Roma 2:11. Ikabito mga iksoon, ang labing maalamon. 1 Corinto 1:25, nga si Kristo mo ang kaalam sa Diyos. Roma 8:28. Nga ang Diyos labing hingpit sa kalipay. Mateo 5:23. Ikasiyam, katahom nga hingpit Salmo 61:1 nga Salmo 63:1 ngadto sa 2 mga kaigsunan og pinadayag 22:4 mga kaigsunan. Ika siyam matahom og hingpit so mao na ni siya no Salmo 63:1-2 pinadayag 22:4. Ika na po amahan sa hingpit Mateo 6:9 nga dili matugkad ang iyang pagkasiya sira 43 sira 43:17 sira 43:27 sira 18:1-8 og Roma 11:33. So mao kana ang pipila ka mga verses nga atong mabasa sa iyang pagka nature or perfection of God. So, hanggang salamat sa inyong pagsunod. Nini ato ang YouTube channel niya. Subscribe lang sa atong pagpamalandong nini. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo amin. Among lingkong amahan, salamat kami kanimo sa imong mensahe ining adlaw. Panalangin kami, panalangin ni imong adlaw, panalangin ang pamilya, mga anak, mga po, mga kaubanan sa ministry, community, o sa mga katauhan sa tibuok kalibutan. Panangisab ang mga subscriber niya itong YouTube channel. Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo amin. Dagang salamat, ayaw si Pieta, pag-subscribe ang atong YouTube channel.